subay may mga amigos niya. Nakalimot ko asa dapit ako sumududag maog dito. O na gani dayo. O na. So pagi na tayo bro, may reply. Ha? Umuuna sa. Ha? Inana mo itong giuksok dito. Tara diri makipagsubay ta sa Latagaw. Hello mga amigos, mo site visit ta sa itong ako yuta nga napalit. Nga na-impas na nga akong gidata-datahan. Kuyog na ko si Mr. Tubaboy. Si Daniel Vlog, mga na siya. Di man yan Tubaboy ang kuhan. So maglimpyo mi dito ron mga amigos. Mong nagmotor kami. Bro. Ba? Ganda na? Maganda rin. Ha? Oo. Abiyog na naibayo. O mo lagi. Oo, may mabay. Ay karuda. Up. Ano, di mga gimuto na rin. Ano, di ba ito bro? Hindi ka na mga nungal ba? Gikot eh. Ha? Gikot siya. Ay, gikot. Bijimig ba ka? Agay me. Your words. Ay na, hindi ko ba't o na rin. Kuhan ba't ko? Stakpan. Ako, buta. Mas tumoy dito to bro ta? Tumoy ito. Tunari to tumoy among kanon bro. Anay! Agay! Nal, yung paga sa tubangan no? Data. Up! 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 Mga tumba, mga bangkuan yan. Up! Tumalanan. Mau lagi. Up! Ito na, naon siya dito. Naon tayo putol nga lobby. Yan na. Mabuta din. Mabuta din. Wa. Mabuti rin. Wa din sa. Okay, nakita ang bayo. Asa man to dito? Ito na tayo. Wala gagana lagi. Ito na ba ang lobby yan? Naon siya na. Ang putol. Diba? Naray. Kuya ganan? Nabalay, tambak lagi. Kuya ganan? Wa. Ano ba ganan? Wa? Okay. Oh. Ha? Siguro nakapalit siguro. Siguro po yung palit dia. Ha? Makani? Ito mga amigos, so na nami site karon. Naglibog pa mig asa tong yuta na ako nga napalit mga amigos. Tawa. Alay kapayas bro. Oh. Umaon ni siya bro, atumoy. Sa kuha. Na, libog na ani noon. Kani, tumoy niya, na magisagbot lagi. Sagbot. Daay jud maglimpyo-limpyo ta na niya. Atong limpyuhan niya. Ani mao ni siya. Or tumoy ani. Mao sa niya busonon bro, basta ni bro niya. What is your tuwa ba? Ano ba? Nitara ba eh? Kani gilimpyuhan lagi ni. Ay tagian ni. Ay tagian ni. Nalimot man ako sa istorya tong kuan. Kana siya tumoy ilahi man to.
Sa? Awan na ilain na bro. Basta kinato ido kay nani yo. Ha? Do kay nani na apil sod? Oh. Sure ka? Oh. To dito unta nawa malagi. No, to diri. Ko nawa malagi kuan lagi. Lai oy. Namo ti usa diha. Umoy. Hawan man ni diri. Lagi apil lagi ni gawan sa nga. Dito sa apil sa. Sao man mag kami simbangan ni. Ako sa di ka kuan og bok diri nawa. Di ay. Mo na siya dia bro. Dito, di wa na sila bot diri kilid. Mo si kay kana man siya usa ka bok ng lahi. Kani hawa adto padungan to. Kato tumoy. Ana? Kataw to. Oh. Kani apil ni siya. Nasagbot ba? Lubiya. Wa ba ni siya abot usa daan naman na siya. Kani siya. Tumoy. Kani padungan to. Giwi man ni ana man na. Tumoy diri. Atot lagi eh. Awa na ba koy kontak atong kuan? Ada bro, tumoy. Kamay eh. Tago ay. Dara ha. So. Otoy kuan pilik ka po. Wala kita nilabay to. Naon na may nasi gana dia. Oh. To dito tumoy bro. Atot niya ni. Kamao lagi ning dua ka lubi lagi. Ha? Do ka lubi. Tay dua ka lubi ngan tikuan. Unsa may timaan ni mga to sa una? Ni dua ka lubi. So dag lubi. Usa ra man na. Apil na. Ha? Apil na. Ha? Meters. Ori tumoy sa kuha. Yan eh. Nagana kaya? Ana man ituyok lungan to. Kilid kani may kasada. Kaya siya kasada kani magibutang ba? Kasada ni. Na ba lungan to? Kana das kilid ana nay mga tagi ana. Kasi piyat na sa tuwa kay mutay malihi dayon. Ni mali ani. Nawala jud kay kontak atong kuan. Wano masib? Gituwagan ako ba? Taray, chat mo dai. Ha? Chat mo. Takes man to. Wa ra ba na ko masib? Kaya bro, abuso nun dun eh kung maog gani so dun eh bro. Di na sa magtumoy kay katuningon si Kuan. Or maoso nagtumoy kato. Mao lagi ni. Unya katang-tangon. Katang-tangon dito sa natanan. Pawan lagi to kuan. Pero kung gitangtang nila dito ko sa mao ni siya. Anak ko may po. Di lahi po ma. Mo anak ko ah. Anak to. Anak lagi, mao lagi na siya. Anak niya kato dito. Tunay ni nakita dito Kuan. Tung gituyok na to. Tangtang din yung kapayas tayo. Kita ba kaning kapayas bro? Wow, kita na. Ya, gamay pa na. Duro. Ha? Ilang gito ka. Sinam lagi abuno lagi. Abuno ba rin ni? Ha? Uy. Ha? Abuno ba rin? Murag abuno eh. Kumbuk. May tagpo. Abuno rin kami mga. Ah. Abuno na. Uy ano na naskubra na ng porma ha. Tapos na kung nga basonon eh bro. Kumaon ni siya bro. Diri. Ano na to? Unsa man na to bro?
to. Dako. Ha? Og kini mo mao ni dako ka pa. Dali naman na mas masugdan nagkuan. Isod mo nga tong limpyuhan mo data sure ka to mao man ni. Namo ko ilanan na itong amrog bitay-bitay nawa man nung kahoy ng gugbok. Bibitay. Kuya wa nagisibog ni siya. Kumbaga sa gisibog ka. Maura ka po ni. Maura ka po na sa. Gusto mo'y 100 meters sa mga siya kari. Di pa mi sure ug mao nakalimot ni asa dapit. Aba, tumoy. Ano si tumoy? Oh, kana tumoy. Pumig napasok na lagi to. Wala gi malay lagi. Ano sa? Mubo na dito tao dito. Busa. Ray. Wala siya mohon. Sa. Busa. O na gusa pikas ay. Tumoy na pikas tumoy. Tawa. O ni siya. Tumoy pikas. Ta, plane. O ni no. Nya. Ang tumoy. Tumoy yan eh. Ito dito. Dito ko to. Ani. O dara. Dali. Pamor gina. Sakto ba ni bro? Oh, betul bro. Na dito sa nan. Mao bisan ni kuan. Mo lagi na sa. Sakto lagi na bro ato nang limpyo. Maglimpyo to na dili mo. Oh, dey sure sa. Bitan. Kani sa mo na sa. Ana. Ato na ibili ng kapayas. Oh na patigali ko ba na tao na to de ikas. Subay may mga amigos niya. Nakalimot ko asa dapit ako sumududag mao dito. O na gani dayo. O na. Mo say. Opa de gani nagatukod day gani bro. Opa sa? Kali siya na ali. Wapo de jud na ali eh. Kasi secure gani mong kuan gyud do. Dawa. Ani ba ali? Tubo. Pila ka ni tubong ina niya sa. Kaya sure ni tubo ina ni. Jadi. Oh, napasay tapal ah. Napay tapal oh. Aji kuan. So pagi natin bro, may reply. Ha? Ugsok ni. Umuuna sa. Ha? Inana mo itong giugsok dito. Problema lang bro. Ang tumong mo, di ba ni? Naanib ito itong giugsok. So, apil lang kapayas bro. Mga timaan na to. Mao naghana, sure na ba ka na? Hindi ang tagapita. Ha? Mao na rin ang gapita. So, nakapayas eh. Lot 7 man to. Lot 7.